kanang ganahan ako mahatag katin-awan ang akong isa ka higala kay galibog siya. Kung about sa pabadlis kay kung di na to mag pabadlis, Pwede ra mo kaon. pwede ra mo kaon Nya, o babadlis karne. ka di. O isip po sa kakatulik ko unsa man gyud obligasyon nato. Brad, iway di. Salamat iyo, Sister Yuli, o pangutana ni Sister Ivy nga may tungod sa tukma arong adlaw nga Miyerkules sa Badlis, Sister Yul. Ana man sa Biblia nga ibadlis nga mingom ng pare, wag mingom pare nga imo ka baboy ni badlis. Ingong gid siya nga kag ikaw balik mga sabog, gikang sabog balik sa abog, Brother Ezekiel. Genesis 3:19. So muna nga nya Pinedic 14:4 gamay ang cross ang gilutok do. Nagitatak Brother Ezekiel sa Ezekiel 9:4 sa Jerusalem Bible. Kadtong dili magpatik sa agdang sa cross. Patiya babae lalaki batag tiguang. So kanang mensahe ana nga kining di ta mo kaokbaboy. Usa ka na ka positive kaman sa simbahan nga sa tibok sa tuig duha ra gyud ka adlaw nga di kanog baboy. Biyernes Santo o kining Miyerkules sa Badlis. Unya sugo man simbahan aton tahoron kay sa Lucas 10:16 paborito ni Brad Adam bersikulo ang dili mo dawat sa simbahan nga iyang gipahimangno wala sa modawat ni Kristo. Kay Iglesia gitukod man ni Kristo Mateo 18 mga kaigsunan. So muna nga ang maong pagbadlis aduna nay kahulugan suma sa Job 42:3-6 sa karang tugon sikutan ang maong pag kining dust and ashes giskutan sa Job 42:3-6. Nya nato ang repent pakapin sa Christianity, English Christianity Bible. Unya ambot masabot ay muna sa Marcos 1:15 Brother Ezekiel nga paghinulsol kamo. So muna nga ang kahulugan na nga sugod adlaw makapamalandong ang member sa Romano Katoliko nga nagbuhat og dautan magbag-o ta kay ipahid sa agdang namna sa karang tugon 1 Macabeo 3:47 nga ingon sprinkled ashes on their heads. So litra po litra. So muna nga ang pasabot ini fasting dili ta mo kaon og daghan. So di ta mo kaon og karne bot pasabot. Yang puasa nga kailis din usab sa work of mercy buhat sa kaluoy. So muna mga example nga maadto sa Skutan ng Brad Adam sa prisuhan ato sa ospital uban pa nya kita iskutan usab nga way kalibutan sa doktrina nga kamatuoran itudlo usab nato buhat na sa kaluoy uban pa na nasa tubit 12:19. So muna nga ang punto na nga kaning di ko baboy di man kayang baboy ko lami imguna nya pagpugong sa pagbuhat og lami lisod man na buhatos tao. So gituyo na simbang baboy mo kuan kay magpugong ta sa kalibutanong butang maglisod magdumili ta magpuasa ta magbuhat ta og kining maayo nya magantos ta sama sa gibuhat ni Kristo. Matubang Kristo sa 1:15 kinsa to mosunod kanako may sama usab nato nya makahimo ta mosunod ang Kristo nga tinipsing ng pagsulay mo surrender man ni Sister Yuli.